Good morning, sir. Ako dahil si Jim Gresilanoy, section is 1G, ug mo din ni ako ang video sa Marple Annex 3, purpose of Annex 3. Ang mga pamaagi daw, sir, sa pagpugong sa pollution tungod sa makadaot nga subtansya nga gipackage, kinahanglan nato sundon jud pinasikad sa mga probensyon sa Annex 3. Ug dili nato sundon, so kita ra man gihapoy makuha na kay kita ra man gihapoy gabuhat, di ba? Din nagpasabot kini, sir, nga ang tanan nga makadaot nga butang nga ipanghatod pinaagi sa dagat kinahanglan sakto ug dapat sakto sa pagputos sa paglibel ug pagdokumento aron malikayan nato ang pagtulo o paglabay niini sa dagat. Syempre ug dili nato na buhaton. Kita ra man pud tanan, kita ra iluoy nga na. Then ang maong mga lakang makatabang sa pagpanalipod sa dagat, sir, sa kinaiyahan gikan sa kadaot nga dala sa chemical o laing delikado nga subtansya. O mura ta ako video, sir. Thank you, sir.